Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalago espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Sa dili pa kita mga padayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa tagsa nato kakalag pinagi sa susi kung na napabagit mga sala. Kay kung kining maong mga sala, kung di nato isugid, ngadto sa tubangan sa Diyos nga mahan, kini makababag, makahatag lamang kini og pagdisturbo sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos. Busa, gimanduan man kita sa pulong sa Diyos nga atong gamiton ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9. Gitawag sa in English o the rebound technique. Sa lagtod nga pagasulti kini ang pagsugid sa atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios nga mahan, aron kita mapun-an sa Espiritu Santo ug nga kita dumalahon niya sa pagtudlo kanato sa kamatuoran. Busa, ang 1 Juan 1:9 nagsanayon sa Binisaya kun isugid ta nga ato mga sala, siya kasaligan ug makatarunganon sa iyang saan nga mapasaylo gayud sa tanan tang mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Busa, magampo ta karon sa ilom ug alang kanimo nga di magtutuo, ang imong buhaton mao ang pagtuo kang Ginoo Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Busa, sa hilom magampo ta. Magampo tabalaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita sa mga usapa aron kami makapadayon sa among adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong pulong. Salamat ning adlaw nga imo pa kami gipabuhi. Nagaginawa pa kami o askil pa among panglawas o ana pa kami kalantip sa among pangunahuna. Kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. Dili gani kami takos nga mabuhi pa. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon, sa imong mga saad. Uban ni kami karon sa among pagtuon sa imong balang pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan nato nga mga subscribers, mga higala, mga igsuon diha ni Ginoong Jesucristo, our fellow believers. Now, ako kamo painumduman nga kamong mga subscribers, kung na kamo'y panahon, gidapit kamo, giawhag kamo, kamuhimo kamo og ingnon tagamay o jutay nga hatag og komentaryo bahin ning atong Bible study through the YouTube sa Vic Malvido Evangelistic Ministry. So, hinaot nga inyong gahinan usap. Kulon sa inyong unahuna, nakahatag ba kini og panalangin sa inyong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon o unsa man ninyong napupo gikan nining atong 5 na katuig nga pagtuon sa pulong sa Dios pinagi sa atong ministry. So, gidasi ka mo. Okay. Nini nga dawa, doon na tayo lain o manindot nga pagtulunan o daghan sa atong mga igsuon gawa pag yun malamdagi bahin ini. So, this is just the right time nga
makatuon kita niini. Ang uluhan sa atong pagatunan mao ang balaang Trinidad, the Holy Trinity. Okay? Now, sugdan nato. Ang balaang kasulatan nagabutyag nga samtang usara ang Dios sa iyang pagkasiya, ang tanan niya nga mga kinaiya kabahin sa tulo ka persona sa Dios. Ang biblikal nga konsepto sa balaang Trinidad gihulagway kini pinaagi kaamgid sa suga. Ang maong kaamgid nagarepresentar sa pagkahiusas kinaiya sa Dios. Ang tulo ka tukma nga pagsidlak sa maong suga ibabaw sa iyang bidlisiw. Naglarawan kini siya sa mga buhat sa tulo ka persona sa balaang Trinidad nga mao ang Dios nga Amahan, Dios nga Anak, o Dios nga Espiritu Santo. Ug kining maong siga nga motadlas ngadto sa kaamgid niini nagapadayag sa bangaw sa mga bulok. Nagulagway ang matagbahin sa kinaiya sa Dios, nagpabilin kining ana sa pagkakaron ug sa kanunay bisag unsa man ang gipadayag nga tahas. Karon unahon nato ang paghisgot. Ingnon ta mura kani og pasiuna, preface. Now, ang biblical confirmation, ang giingon sa in English, the biblical confirmation, sabi ni Isaiah, ang Biblianhong kapanghimatuoran. Okay? Unya, ang kinaiya sa balaang Trinidad. Okay? Unya, nagahisgot sa kini sa pagkahingpit nga kamanduan, sovereignty, o hingpit nga pagkamatarong, righteousness, hingpit nga justisya, justice, hingpit nga gugma, perfect love, gugmang kaugalingon, divine self-love, Diyos nung gugma ngadto sa uban, divine impersonal love, Diyos nung personal nga gugma, divine personal love, kinabuhing walay katapusan, eternal life, pagkasayod sa tanang butang, omniscience, pagkaanas tanang dapit, omnipresence, labawng makagagahom, omnipotence, walay pagkausab, immutability, o kamaturan, veracity. Now, sa in English, ngayon kini og the spectrum of divine essence. Binisaya, ang bangaw sa mga bulok sa kinaiya sa Dios. Sa in English, the personalities and roles of the Trinity. Ang mga gawi ug mga buhat sa balaang Trinidad. Sa in English, the divine decree. Sa Binisaya, ang dekrito sa Dios. In English, the Trinity manifested. Sabi di saya, ang gipadayag nga balaang Trinidad. Now, how can we understand the persons of God? Unsaon taman pagsabot sa mga persona sa Dios? Now, okay. Kadto mura mao toy pasiuna o preface sa ato pa. Karon, unas na, sa di pa ta mo sugod gyud sa pagtuon ni ini, atong gipanginawag nga ikaw andam na gyud o ikaw na punan na sa Espiritu Santo ni ining higayuna. Karon, sa pagsugod ni atong tunanan ang balaang Trinidad, ang doktrina bahin sa balaang Trinidad usa kini kapagtulunan sa Kristyanismo nga dili kasagaran. Wa na laing tinuuhan, relihiyon, sekta o filosofiya nga nagpasiugda og usa ka Dios ug nagasangyaw usab nga anaay tulo nga mao ang Dios.
Kining dayag nga pagtulunan nga daw nagkasumpaki, wa magpasabot nga adunay tulo ka Dios sa usa. Kundili, kanang mao nga usa ka Dios, dunay tulo ka nagkalahi nga persona kinsa managsama nga way sinugdan ug way kinutuban. Silang tulo na nag-iya og managsama nga gikinahanglang mga hiyas. Na sa Salmo 110, versikulo 1, Juan 10:30. Ang matag sakop sa Dios nung kinaiya, ang Dios nga Amahan, Dios nga Anak, ug Dios nga Espiritu Santo, managlahi nga persona, tagsa-tagsa kanila na nag-iya o managsama ug way katapusang mga kinaiya o hiyas. Na nas Mateo 28, versikulo 19. Ang Dios usara sa iyang kinaiya apan tulo sa persona. Sabta gini have an open mind, pagbaton og bukas nga panguna-una. Ang matag persona sa Dios nung kinaiya dunay piho nga katuyuan alang sa way katapusang kabubuton ug plano sa Dios. Ang Balahang Kasulatan nagpasumikad og nagkalahing mga buluhaton sa matag persona nga wala ambiti sa dungan sa ubang sakop sa Balahang Trinidad. Ang Amahan mao ang nagmugna og tigplano ang tinubdan sa tanan. Ang Anak mao'y gitugyanan nga mobuhat ug mutuman sa plano sa Amahan. Ang Espiritu Santo mao ang tigpadayag ug mao'y tighatag og gahom sa plano sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ang mga katin-awan sa pagtulunan bahin sa Balahang Trinidad, dili kini usa ka teolohiya nga malisod sabton. Aduna kini mga praktikal ug mga mahinungdanong katarungan alang sa matag magtutuo ni Ginoong Jesucristo aron iyang masabtan ug maayo kining mao nga doktrina. Unsa man ugaling ang imong pagtan-aw bahin sa Balahang Trinidad, mao kanay magadeterminar sa imong pagsabot sa pagtulunan bahin ni Kristo. Christology, bahin sa persona o sa buhat ni Ginoong Jesucristo. Ang imong hunahuna bahin sa Espiritu Santo, mao'y mag-aapektar sa imong pagtan-aw labot sa imong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Ang imong pagsimba ingon man ang imong espirituhanong pagkinabuhi, matinuod lamang kini kun aduna kanian ang biblikal nga pagpananaw, biblical viewpoint labot sa Balahang Trinidad. Tingali mahibong ka o giunsa pagkaanaa man, giunsa man sa pagkaanaa sa usa ka Dios nga sa samay gayon ana siya tulo ka persona. Apan bisan pa niya na, diha sa Balaang Kasulatan, imo kining masayran nga ingon niya na siya. Masabtan man ang tanan nga gipadayag mahitungod sa iyang kaugalingon. Roma 1:19-20, bisan pa og tinuod nga siya usara sa usa ka panghunahuna ug siya labaw pa sa usa sa lain usab nga paghunahuna. Bisan tod kanang limitado nimo nga panghunahuna ug dili makasabot niadtong way kinutubang mga butang pinaagi sa ministeryo sa Espiritu Santo kinsa nagapadayag diha sa Balahang Kasulatan, imong masabtan ug imong madawat ang espirituhanong mga kamatuoran pinaagi sa pagtuo. Ang tao gud na nag-iya og tulo ka sistema o paagi sa tawhanong pagpanabot. 3 categories of human perception nga mao kini mosunod. Pagpangatarungan, sa in English empiricism. So inon nila natog empirisismo, igbabati sa tao na. Og ang ikatulo, mao ang pagtuo. Okay?
pagpangatarungan, empirisismo, o ang ikatulo mao ang pagtuo. Way mahibaw-an ang tao nga wa niya makatuni, pinagis usa o kombinasyon nining tulo ka gisgutang mga paagi. Ang pagpangatarungan nagasalig sa kahanas sa pangatarungan stuyo sa pagpahamutang og sumbalan sa pagkatinuod gawas pa sa awtoridad sa Dios nung pagpadayag. Ang empirisismo o igbabati sa tao mupahimutang sa katinuoran pinasikan sa pagpaniid o pagsinati sa iyang mga igbabati gawas sa unsay gipadayag sa Biblia. Ang empirisismo nagabase sa kahibaw sa unsay makita, unsay madungog, unsay masimutan, unsay matilawan, o unsay mahikap. Karon, ang ikatulong paagi sa tawhanong pagpanabot mao ang pagtuo. Now, paminaw, mao ra kini paagi sa pagpanabot nga way merito nga paagi sa tawhanong pagpanabot. Ang pagtuo nagpahimutang og sumbanan sa pagkatinuod pinasikan sa awtoridad og pagkatinuod sa Dios ug sa iyang gipang padayag inay ang unsa mang tawhanong kahanas. Pinaagi lamang sa pagtuo nga ang tao makasabot sa mga way kinutubang kamatuoran nga espirituhanon nga dili matugkan sa salmutan sa tao ug dili magamitan sa gahom sa tawhanong pangatarungan o pinaagi sa tawhanong mga pagbati na 2 Korinto 5:8 o Hebrewanon 11:1. Now, ang kamang o kapanghimatuoran sa Biblia, ang pulong Trinidad, di kini makita sa balang kasulatan. Dili. Apan ang konsepto niini, makaplagan ta diha sa Biblia. Talagsara nato makita bisag usa lang ka hinisgutan sa Biblia nga nagabatbat punto por punto sa ingon tang makuti nga pagtulunan. Inay niini ang mga taong batid sa teolohiya nagahanay og mga prinsipyo sa bisag unsa nga nagunang doktrina pinaagi og pagtandi og pagpasiglabot sa tanan nga may kalabutang ilisgutan sa Biblia. Angayng modawat ang magtutuo sa usa ka doktrinal nga kamatuoran nga kinutlo gikan sa daghanang mga ilisgutan sa balang kasulatan ingon sa iyang pagdawat sa usa ka prinsipyo sa Biblia nga direkta nga gilatid sa usa ka kinatibuk-ang kahulugan. Sa pagdagan sa katuigan, ang doktrina sa balang Trinidad gipaghanay usab pinaagi sa paghiusa sa tanang mga ilisgutan sa Biblia nga may kalamutan sa Dios nga Amahan, Dios nga Anak, o sa Dios Espiritu Santo. Kung kabahin sa kasaysayan, when it comes to history, ang formal nga doktrina sa balang Trinidad nagsumikad kini sa nagsunod-sunod nga mga panagsungpaki nga nagpangitabo sa sinugdangang simbahan. Sinugdan ng simbahan, early church, ingon man sa mga konsiho nga buot mo patinaw sa biblikal nga kapasikaran may tungod. Una, ang pagkausa o pagkaiusa sa Diyos sa tulo nga persona. Ikaduha, ang pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo. Ikatulo, ang personalidad o pagka-Diyos sa Espiritu Santo. Now, gihimo ang mga konseho agi og tubag sa mga pagtulon ang supak bahin sa gitawag og monarkianismo o ang usa Arianismo. Now, ang gitawag sa English og modalistic monarchianists nagatuo nga kuno anay usa ka Dios kinsa nagapalayag sa iyang kaugalingon ug may tulo ka kinaiya
dili tulo ka nagkalahi nga mga persona, ang gitawag og dynamic o adaptionistic monarchists o monarchianists nagtuo nga si Ginoong Jesucristo dili Dios nga nagpakatao, kundi tao lang siya nga gipaka-Dios, deified man. Usa lang siya ka pinasidunggang Dios. Mao kanay gituan nila. Ang Arianismo naman nagtuo nga si Jesucristo adunay lahi nga kinaiya kaysa Amahan. Gibuhat kuno ang anak, wala pa kuno didto sa kaniya tungway katapusan. Ikaduha, alang sa doktrina sa Balang Trinidad diha sa bagong tugon, tanawa pagsulti kaninyo. Tanawa ang mga personalidad o mga buhat sa Balang Trinidad na naspahina 17. Now, okay, sa pagpadayon ini, ang konseho sa Nisya, tuig sa atong Ginoo 3:25, nagpamatuot nga ang Diyos nga anak na nag-iya og susamang kinaiya sa Diyos nga Amahan. Ang konseho sa Constantinople tuig sa atong Ginoo 381 nagpanghimatuod sa pagka-Diyos sa Espiritu Santo. Sa musunod nga mga siglo, the following centuries, ang Trinidad nahimong teknikal nga pulong alang sa tulo ka persona sa Balang Trinidad. Ang konsepto sa Trinidad lig-on nga gipaymutang sa daan ingon man sa bagong tugon. Now, ang Hebrewanong pulong alang sa Dios, Elohim, subras usa og nagalatid sa pagkaanay labaw pa sa usa ka persona sa Balang Trinidad. Ang pagpadayag sa Genesis 1:1 og si Elohim mibuhat sa mga langit o sa yuta. Ang subra sa usa nagapamatuod nga silang tulo ka persona may bahin sa kabuhatan. Ang Amahan mao'y nagmugna sa maong plano, ang anak mao'y mihuman sa kabuhatan. Juan 1:1-3, Colosas 1:16, Hebrewanon 1:2. Ug ang Espiritu Santo mao'y mipabag-ong pag-usab sa kabuhatan. Genesis 1:2, human sa pagkalaglag ni Satanas gikan sa langit. Now, dugang paniyana, dunay mga talamdan sa daang tugon nga tataw nga nagapadayag sa pagkasubra sa usa sa Balang Trinidad. Duol Israel kanako og pamatiya kini. Sukad pagayod sa sinugdan, wala ako maglipod-lipod pagsulti kaninyo sa pagkahitabo ni didto na ako. O karon ang Ginoong Dios, Yahweh ang Amahan, naghatag kanako og gahom og nagsugo kanako. Isaias 48:16. Now, sa kinatibuk-an, ang daang pakigsaan nagagamit sa pulong Yahweh aron sa paghisgot bahin sa usa lamang kasakop sa Balang Trinidad. Ang Yahweh, GHWH, mao ang pagdubli sa verbo aron nga nakahulugan og hingpit o bugos nga pagkaana. Gitawag kini og tetragrammaton o upat ka mga litra. Ang Yahweh, JHWH, mao ang tukmangan sa Dios o Ginoo. Ang Yahweh giisip nga balaan o sagrado ug wala kini lituka sa mga relihiyosong Hudiyo. Atong giubad ang Yahweh nga Jehovah o Yahweh. Ang kinatibuk ang kahulugan sa usa ka hilisgutan nga nas balaang kasulatan, mao'y nagapaila kung kinsa nga sakop sa Balang Trinidad ang gihulagway sa
tetragrammaton. Diha sa Isaias 64 versikulo 8, ang pulong Yahweh naghisgot sa Diyos nga Amahan. Ug diha sa Isaias 11:2, naghisgot sa Diyos nga Espiritu Santo. Hinoon, ang kasagarang gigamit sa pulong Yahweh, kini naghisgot sa Diyos nga Anak. Sanglit, siya man ang makita nga persona sa Balang Trinidad. The only visible member of the Holy Trinity. Juan 6:46, cross-reference Juan 14:9-10, Isaías 6, cross-reference Juan 12:39-41. Now, daghan ang mga topiko diya sa daang tugon nga nagapalig-on sa pagpakita nga ginganlag theophanies ni Yahweh o ni Ginoong Jesucristo ngadto sa tao. Genesis 16:7-13, Genesis 18:1-33, Genesis 32:24-32, Exodo 3:2, cross-reference mga Buhat 7:30-35, etc. etc. Sa matag karon ug unya, ang pulong Yahweh nagasugyot og tulo ka persona sa mas naandan nga pagpanalangin. Dias numero 6, 24-26. Nagkanayon kini, panalanginan og bantayan kamo sa Ginoo, Yahweh. Magmaluluyon ug magmahinatagon siya kaninyo. Kahimutan kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Okay. Ang ubang mga paghisgot sa daang tugon may tungod sa Balang Trinidad, naglakip kinis pulingalan. Ang pulingalan pronoun nga kita. Di nagahisgot ang Dios og daghan bahin kaniya. Genesis 3:22, Genesis 11:7 o Isaías 6:8. Diya sa Genesis 1:26 o 27, gidugangan kini og italics. Nagkanayon kini, unya miingon na usab ang Dios Elohim, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Busang gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babae, sama sa iyang dagway. Ang maong panagtigom sa mga sakop sa Balang Trinidad nga nahipatiks Biblia, nagalatid kini agi og pagtinok sa pagkanay tulo ka personalidad ang Dios. Bisan tuod ug ang maong mga panagtigom sa mga sakop sa Balang Trinidad nagpakita nga gihimo nila ang paagi sa paghimong desisyon. Wa kadto magpasabot nga ang Dios dili siguro sa iyang desisyon. Di man antang ang Dios nasayod sa tanang mahibaluan ug ang iyang mga mando nagagikan sa iyang way kinutuban ug kaalam nga way katapusan. Siya nagahimamat nga ri kanato nga di nagahulagway siya sa iyang daw dili malarawan nga persona ug plano pinaagi sa atong tawhanong kasinatian ingon man sa matang sa pagpadayag nga atong masabtan. Ang iyang pinulungan nagapahiangay sa atong may kinutubang katakos pagsabot niadtong mga butang nga way katapusan ug may hinungdan nga atong masabtan ang Dios. Unsa iyang gipadayag may tungod kaniya o unsa iyang gilatid diha sa iyang Dios nung dekreto. Okay, atong isgutan karon ang kinaiya sa Balang Trinidad. O ato ning ipadayon ugma. Okay, din ita muhunong bahin kini sa atong pagtuon bahin sa kini Balang Trinidad ug ugma atong pagatun-an ang kinaiya sa Balaang Trinidad. Magampo ta.
Amahan na mga Diyos, salamat sa imong grasya nga among gipaimuslan ini nga adlaw. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Salamat sa imong paghatag kanamo nining kaygayunan sa pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag. Pinagi sa among pagpadayon ining among Bible study, pinagi sa YouTube, sa Vic Malvido Evangelistic Ministry. Ubani kami sa among pagbubuwag ni nga dawa. Hindi kay kami sa mga kabilinggan, dada kami pong balik ugma dinhi. Aron kami makapadayon sa pagtuon ining manungdanon nga doktrina bahin sa balaang Trinidad. Kining tanan na among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.